Okay, di nasabta sa laing bahin sa paghatag kaninyo nga diin kamo makakita sa atong lain nga mga pamaagi sa atong pagtuon sa pagdipinsa sa atong kaugalingon. Mao ni ang ako ang sa kanunay giemphasize mga higala nga ang martial arts sama sa usa ka payong nga diin magpalita og payong sa tumo og tuyo nga dili ta mauwanan, dili usab ta mainitan, o ganahan ta nga mauwanan o ganahan sa ta mainitan atong hipuson. So ing-ani sab mga kaigalaan ang martial arts. Dili rason nga kita magtuon tungod kay aduna tay kontra. Sayop nga mga panghuna-huna ang ato gini mga kaigsunan sa kanunay atong gi-encourage, no, ang atong mga kaigsunan sa mga kabatan-unan usab nga magtuon ta tungod kay ang panahon dili usab nato matag-an, unya magtuon ta mga kahigalaan kay wa tay kontra. Panahon nga kun adunay mga tawo magpasipala kanato, aduna tay gitawag natong the last remedy mga higala nga ato ang magamit panahon nga kung kini usab ato nang gikinhanglan. Muni sa kanunay atong gidasig sa pagtuon ang atong objective sa mga kaigalaan, ang ato ang objective ng martial arts training mga kaigalaan sa paghatag sa atong mga kabatanunan ug kahigayunan sa pagtuon sa self-defense mga kahigsunan. Diin ang atong mga anak, ang ato ang mga bata ato ang i-mold mga higala sa martial arts at tungod na sayod ta mga kaigsunan nga ang martial arts sa fall of discipline. Masayod ta mga kahigalaan how to control our emotion. Datay gitawag nato nga maximum tolerance mga higala. Amo nang pinaka the best mga kahigalaan nga sa paglikay sa mga dili maayo mga panghitabo. The end of the day mga higala, masayod ta sa mga do's and don'ts nga angay natong pagabuhaton alang sa ato ang kaayuhan sa ato ang kaugalingon nga dili ta mapahamak ngadto sa kadautan. Muni sa kanunay atong gidasig mga kaigalaan, gawas niya na maupod ang ato ang tinguha nga mahilayo ang atong mga kabatanunan sa mga bisyo sama sa paggamit sa drugas. Muning ato ang tumungtuyo sa mga kigalaan, strike out and kick out drug addiction through martial arts training. Pinagi sa pag-training mga higala sa martial arts, madivert ang inyong mga vices, di inusab, dili uwahi ang